Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako day si Inday, 36 anyos, minyo og may tulo ka mga anak. Taga Surigao City gyud ko, pero di anak ko sa Manila ron. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyado sa akong usa ka anak. Kaduha manggod ko maminyo. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Sanang orasa. Mapagid maulis luloy ay. Siguradong hubog na po ito'y nagpauli ron. Mabog na ang lasang Daan palagigit ko. Hubog na sab. Hay, kaugtas ko biyain niya, oy. Ang silaw sa... Kable! Kable, day! Bahala ka diha. Di tagit ka ablihang tawhana ka. Day! Abo ba ning bay? Ayun magid, oh. Bahala ka diha, oy. Mabuntagan ka diha sa kawas, tuntuha ka. Abo bay, oh. Nagawa ni mo gabi, Inday, ay? Ay, wa man ko ni mo ablihe. Dito ko makatug sa gawas, ay. Pag mata na ko, dito ramlay ko makatug tungod sa atong pultahan. Kung ganong nakasod man ka, kisa may nag-abli ni mo, Agato ka, nak. pastilan to nyo. Gipulaan na gid ko anang pagsigi nung inom ay. Mawara ba gid kay buot kung maunay makainom? Maong wa ko ni mo ablihe. Ay kisa may ganang mga abli ni mo, nga gawas nga baho ka kung maunay makainom, mawa pa gid kay buot. Mag-away na sabta. Saba kayo, maikog ta sa itong mga silingan nga mag-away ta nga 10 oras na sa gabi eh. Sa to. Baho na ko. Nga naman, mas humot ang imong laki. Sa? Mas humot bang imong laki? Yabag ka diha. Mas humot ba? Hilom oy. Di na gid maayo ng dagan sa imong utok da tungod sa bino ni motor nyo. Mong mas maayo siguro magbuwag na lang taay. Sa to! Oh, Usto? Usba na gani. Tudyo sa ba? Usba! Ang paggunit ni mo sa hukot na ha? Paminaw, ha? Paminaw, buhatan niya. Ha? Di ba magkatilaw ka na ko, Inday?
Unsa? Usay mo larga kas Manila. Di na ako makaguantang tunyo, maoy. Di na gina siya mausab ano iyang pagkapalahubog ba. Maong mabiya ko. Mulangyaw kong layo. Kanang di ko niya matultulan. Ma, ikaw lang unay bahala sa kong anak ha. Ibilin ako ni mo, ma. Inday, Umanggoy kasiguruhan ng akong paglarga, ma. Ug di ko gustong iangin ng akong anak. Maong ibilin ako siya ni mo, ma. Isaad ako. Mabalik na ko puhon alang sa akong anak. Recorded by X Thunder Gaming. Nagkabuwag gid mi sa una kong kapuyo nga palahubog kaayo. Nilangyaw kong Manila. Ano pagsiguro nga dili na ko niya matultulan. Gibilin ko ang akong anak sa akong mama. Dito kong Manila. Ug dito, nakakita ko og laing nga bana. May duha sab mi ka anak. Apano ako malimot sa usa ko ka anak nga akong gibilin sa akong mama. Unya, Nagidoktok ka man din eh. gimingaw ko sa akong kamagwangang anak, uy. Nato sa akong mama, Mario. Dowa. Ha? Anak mo usab siya. Ugwa naman jud kahay pagpakabana yung amahan niya. Aw, ato na siyang kuhaon. Oh. Karon mahingpit ang imong kalipay. Kuhaa siya sa inyo aron ikauban na nimo siya dinhi sa ato. Kay may school na naman ka to. Kabuotan ka ni Mama Mario, uy. Daghan kiting salamat dong. Ugma, malarga din ko sa amo. Mama! Dudong, anak. Ingawan ako ni mo dong, uy. Ma! Kita na gid ko ni mo. Dili ka sa video ko lang. Nagakusta na gid ka. Mama! Unsa to, Inday? Kuhaon na ninimo si Dodong. O, ma. Kay masugot raman day si Mario nga ikaw ba na akong akong anak. Maayo di ay hinuon. Kay ako'y naluoy aning bataa. Nga magsigigangyo nga makig-video call nimo kung mingawon siya nimo. Unya usahay, dili ka available kay mabisi ka man sa imong trabaho o sa duha nimo ka mga anak kang Mario. Karon dili na, ma. Mausa ko nag-atiman ng akong mga anak, ma. Yay! Dali, Miles! Dali, Miles! Kasi nabot naman po din nila ang ilang magguwang din, no? Tungod kay buutan niya pagkamagawa sa Dodong sa iyang mga manghod. Og nalipay kay kumalos. Nga nagkauban na gyud ang tanan akong mga anak. Daghang king salamat dong. Unsa kay paagi, no? Nga mapausab tang apelyido ni Dudong ngadto na sa akong apelyido. Ha? Padadon nimo sa imong bansago ng akong anak sa kanina kong kaipon. Mario? Nakatiming gid kong Mario nga maoy akong nabana nga masinabuton og dawat ang akong kagahapon. Ang akong mga pangutana mong kining mosunod. Unang pangutana, may anak ko sa una na akong kaipon o gustong sagupon sa akong nabana karon o padadon sa iyang apelyado. Unsa may mga pamaagi? Dako ba o magasto? Ikaduhang pangutana, wa na magpakabana ang kanina kong kaipon nga si Tonyo sa among anak. Kung ipausab na among apelyado sa among anak, magkinanglan pa ba ko og consent niya? Ikatulong pangutana, kung mapausab ko ang apelyado sa akong anak, dili na ba siya makasunod kung unsa may kaptangan unya sa iyang tinuod nga amahan? Ikaapat katapusan, taga Surigao City mi, apani ami karon sa Manila Manimuyo. Unsa may pamaagi sa pagpausab sa apelyado sa akong anak? Sa Surigao bagid ko mag-process? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Inday,
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal mga pangutana nato sa ato ang kapika, sa ato ang kabanay, sa ato ang crush, kinsa na mga ning ghost, kinsa na may mutagad nato, gi-block, gi-unseen, gi-unfollow, agay. Bahalag sakit ang kinabuhi guys. Never mind. Padayon lang gihapon ta ha. Og ipada ang inyong suwat, may pag-i-share na nato ang mga problema. Ngano, sharing is a way nga ma-release nato usahay ang tension or ang stress. Kana pagsuwat lang dana ng inyong problema, no? Dako po ba kinang kanang unload ba sa inyong burden in life? Samot na kung matambagang Attorney Bathan, di ba? Muna, ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or natay Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ning ato ang mga suping tigpaminaw? Kumusta mo guys? Hinaot unta nga pagmata nato ganina, wa gitopaz, wa gisapot, wa nag-alboroto, wa nagmugot. Huy, ay gimugmugot-mugot, magpasalamat mong nakamatata. Bahalag pagmata nato, gisugat tag problema, gisugat tag sapot, sagdi lang. Basta kay ni matata. Kaysa sa katong uban, wa to'y problema, kung saan pagka-problema, wa naman ka mata. Hala, kita. At least, masulbad pa ni nato siya. So, be grateful. There is always something to be grateful for. Natay problema, no? Pero imong una-hunaon, nakamata ko, nakaginhawa ko, ni-smile na ko, ako ang anak, akong crush. Mga small things ba? Diba? So, let's be thankful for what we have. Atong paningkamutan ka ng mga butang na gusto nato, nga waan pa nato, atong paningkamutan ka buton. Work hard, and the like, no? Wa mong gikumos pag panrabaho, og disente, og limpyo. Si Inday, 36 years old, mo ni letter sender na to tarong adlaw, targa Surigao City. Pero naa siya sa Manila ron. Thank you kayo for writing us, and I'm sure naninaw ni either sa atong YouTube, no, or sa ato ang Facebook account, no? Punto legal karong adlaw, no? Ang pabahin ni sa apelyido sa iyang usa ka anak kay sana all kaduha maminyo. Mo ni nahitabo niya. So, yun sa kanya anal man ni siya, no? Akong i-check, no? Kay nagkabuwag man siya siyang kaipon kay palahubog man kaayo. Gibilin niya ang iyahang anak sa iyahang mama ug nanimpad man ni siya didto sa Manila. Didto siya nakakitag laing bana. Naasad sila'y duha ka anak, no? Pero wapod kuno siya, para niya wapod kuno nakalimtan oy ang iyang usa ka anak, no? Swerte na ni iyang ikaduha kay katus kanis Mario buutan man. Unya ni dawat man nga naa ni siya anak, no, before. So unang pangutana, may anak siya sa iyang unang kaipon. To, wa man sa wa di sila naminyo, no? Iyang unang kaipon. Wa mong to, muli nagtan-aw tas drama kaganina, wa mo dito nagminyo ipon. Ang gustong sagupon sa iyang bana aron padadun siyang apelyido unsa may pamaagi dako ba gasto. So una na kung pangutana nimo pod is this, kung pananglitan kay di ba, kung ang imuhang birth certificate sa imong anak naa man ay name of father, gibutangan ba nimog name of father? Kay kung unknown na siya, pwede ra gyud nga i-adapt na lang na siya nya mas dili lisod i-adapt, no? Kay ang process ani adoption man, no? Adapon ug sagupon sa imuhang kay akong pagsabot nga kung pananglitan musugot siya magda sa apelyido, no, ang imuhang unang anak sa laing laki, musugot si Mario ana minibot pasabot iya yung gitratar nga iyaha. So pwede gud nga mahimong legal niya nga anak nga naay same katungod anang inyong duha ka anak karon, no, ni Mario. So kung ingon ana gid ang iyahang tumong, then i-adapt gud niya. Now easier to adapt kung ang nakabutang sa birth certificate sa papa anon. Pero kung naa ang pangan, wa po na mag-ingon nga dili pwede ang atoa lang nga magkinahanglan sa pagtugot sa amahan nga legal, nga biological, nga ang mahimo ng amahan karon ang kana ng imuhang kaipon karon. So pwede na siya through the process of adoption. Okay? Ikaduhang pangutana, wala na magpakabana ang kanhin akong kaipon nga si Tonyo sa among anak. Kung ipausab namo ang apelyido sa among anak, magkinahanglan ba og consent niya natubag ko na ni sa atong unang pangutana, depende. Kung na-acknowledge gani, meaning to say naa ang pangan ni Tonyo, no,
sa birth certificate sa imong unang anak kinahanglan gyud consent kay naaman. Pero ug anon, I think mahimo rang dili. Kung masayon siya. Ikatulong pangutana, kung mapausab ko ang apelido sa akong anak, dili na ba siya makasunod kung unsa may kabtangan unya sa iyahang tinuod nga amahan? Dili na. Kay ang adoption manggod mo ni legal effect. Munang naay consent. Ang legal effect of the adoption is this, nga mawagtangan nagkatungod ang biological nga papa kay ang giila na sa balaod ang katumang ning adopt nga amahan. So, inigila sa balaod ang tanang katungod ngadto na pud sa bag-o nga amahan or ang amahan nga ning adopt. Mawagtangan na gyud og katungod ang biological nga amahan meaning si Tonyo, no? So muna huna-hunaa og tarong. Una, ang ikaupat niyang pangutana, taga Surigao mi, apani ami karon sa Manila na muyo. Unsay pamaagi sa pag-usab sa apelyido sa akong anak sa Sirag Surigao bagid mag-process. Ang pag-usab sa apelyido dili ra na nga moadto kag local civil registrar nga usbo ng apelyido. Dili. Klaro ang akong gisulti ninyo nga ang proseso is called adoption. Adapon gud niya. Di man na pwede nga i-delete lang nato nila inay papa. Ang kani manggong birth certificate nato ang nakabutang anak kung kinsa gyud ang biological nga papa ug mama dinha. Now, kung illegitimate manggod, di manggod need isuwat ang papa. Pero ug nakabutang, maayo pod kay nganuman para matibuok pod in taon no ang identity sa bata. Makaibaw siya kinsa gyud ang iyahang papa kay duha gyud mo himo sa bata, mamagpapa baya gyud no. Pero ug wa man pod siya gi-acknowledge ay salamat na lang. Wa pod kay right nga mabutang ang imuhangad sa birth certificate. No, anong ibutang ti kadinha nga wa mo kunimo ang kuna, di ba? But kung naana siya, di gyud pwede nga basta-basta lang kamo adto sa local civil register sa Surigao, kung asa na rehistro, kinahanglan ipa-adapt gyud na nimo ang bata. Legal gyud dapat ang proseso nga atong pagabuhaton dihang dapita. Dili pwede nga dili, no? So, adoption gyud. Now, adoption can be dinha sa nearest nga DSWD office ninyo dinha sa Manila. Na sila requirements, di naman ginakinahanglan mo adtong korte, no? Ang pag-adapt tan-awa lang ha. Now, ako apod tan-awa lang pod unsay tumong kay nakapangutan naman kakaganina kung wala na ba siya'y katungod, no? Si ang imong anak ngadto sa Kang Tonyo. Now, ang akong tubag ana is mawa mangyud good. So if para nimo mas makaayo sa bata pananglitan, mas daghan siyag mapanunod or katigayunan, maybe ang importante lang yun is that gitratar og maayo sa imuhang bana, ang imuhang anak as if iyahang anak unya. Unsa man gud ang dokumento ra gud pod, di ba? Papel ra man na. Ang importante nga ma-protected pod ang future ug kaugmaon pod sa imong bata. So di na siya ingon anak kasayon nga desisyon nga tungod lang kay atong gipahimungtan ang ato ang anak ug ang pangan ug apelyido sa atong anak kay wa na ta kauyon sa ato ang pares sa atong panahon nga naghimo patah no compared ato. So nahuna ang tarong, it's not an easy decision but most importantly unta magibabaw ang imuhang pagtan-aw sa katungod ug sa welfare ug unsa gyud makaayo sa imuhang anak ug sa imuhang bata, ha? Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon digigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.